Hi guys! So karon muli na ko sa mo sa Mabini and nako diri karon sa balay ni Marky. Karon nako gi-order sa Shopee. Actually kato kong gi-order sa Shopee is dugay na to. Mga December 20 naman 20 man siguro to, tapos karon pa ma-ship. Kay pre-order man di ay patakar ako order. Kay pre-order man di ay to. Para to sa housekeeper ni Marky dere si Ate Eva. Kay nung mo sa Ate Eva katong nagluto ko grabs na nakatulog ko tapos yan nagtibas og luto. So, tagaan ako siya og cellphone. Gi-order na ako sa Shopee. Tapos, diri man to i-deliver. Tapos, COD. Ibili na ko sa iya ang pambayad. Ibili na ko sa iya ang pambayad. Tapos, pag abot sa Shopee, siya akong pa abrihon. Ipa-unbox na ko sa iya. Pero para dito sa iya. So, tara ito na ibilin ka, diba? Te, nako ibili na. Nako Shopee mo abot ba? Diba? Nako Shopee mabot kuan lang ti. Biyari lang sa kuan. Wala. Nabot na day te? Tanaw na ti basig may scam ko ana, abli daw. Asa ni ma'am? Kini. Ang gana. Sige. Nabayaran naman na siya tapos mo na lang kuan ba? Sobra. Sawa pa nabayaran. Sama ikaw abri o ako? Ikaw lang abli. Dili na. Wala gunting day te? Wala gani yung bunting diri. Ay, yan ang natuan niya eh. Kasi may scam ta na te. Mahal gani yung pinakumahan. Doon naman ang ka. Ano na yan? Resibo niya. Hindi ka gani. Baratuhan, bagay te ay. Mana ito gina-order yung Mickey no? Kung anak ka nindot no? Oo. Nindot unta. Yan mo kaning kuha ato. Wala mi dahil kung manghod kay hadlok siya bisig scam daw. Di ba mo ba? Kuha? Ay ba ka gusto unta ka? Ay, sa naman kay ihang kabalo naman ka. Abli daw te, kung cellphone ba jud sulod. Baki, okay. Dili ra man ako. Dere dere. Tara. Di mable? Abri man pero. Kadami yan. Lisod. Iso din ba sa pag-umam kay guot no? Ano ka shell? Shell. Siya awi. Diba? Ay dere day. Ay, nakakuan di ay mama. Ay, naka-scotch tape. Ay. Kagwang dere. Mama pa. Mao di ay. Mo kita natin oy. Ha? Pag-sure ma'am. Lagi. Ay! Mamay? Imo lagi na. Wala na ni Kunan ma'am. ka? Pag-sure ma'am ba? Mo lagi na. Di mo to sa tiba, wag ba ako nag-joke. Thank you kayo ma'am. Murag true. Kunan ka? Ganahan mama, thank you kayo ma'am. Thank you kayo ma'am. Thank you. Suwa ka pala sa tiiba. Nga wala niya akong regalo sa iya ha. Siya nagbayad ka ganina. Tatay. Bye!